Nagtrending sa social media kining traffic enforcer sa lungsod sa Konsolasyon nga gipasangin lang midapat sa usa ka motorcycle rider nga iyang nakalalis apan pagpasabot sa enforcer sa isyu o gani musang at pakini og reklamo batok sa motorista. Ang detalye ni Nico Serino. Sikat ka? Nanapa ta, nanapa? Anong trabaho mo? Dili ka manghapak. Iyawan mo. Iyawan mo, manghapak mo ka noon. Ay, lisensya. Akong cellphone, iya pang gikuha na? Iyang gihapak ha? Kapit na buak. Yan, sa gusto naman, sumbagay tanduha, ang matao. Nangakit ang sumagay. Ang insidente na hitabo kaghapon sa hapon sa may highway gawas sa Dakong Mall. Ang enforcer giila nga si Mary Chris Vallejos. Sa interview sa telepono giasoy niya, milahos gyud ang maong rider bisan kun iyang gipastop unta ang traffic aron makalabang ang mga tao agi sa pedestrian lane. Diha gid sa akong atubangan ihunong nga siya. Pero ang akong kamot sir wala pa nako i-down kay ang mga tao wala pa man maabot yun sa tunga. Oo. So, didiretso man na siya, sir. So, nga akong kamot, nga aptan siya pag-down sa akong kamot. Dili sa to intention nga nahapak na ko, sir. Dugang ni Vallejos, nagbuhat lang siya sa iyang trabaho. Primero gid sir, nagmas man ko. Ya luag man ko na nga mo ang mask god, naluag ba siya kay tungod sa dugay ng gamit, so naluag na among mask. Dili wala sa ko intention nga tangtangon ako. Ang babaeng enforcer nakadesisyon nga ipadakop ang maong rider sa kalapasang disobedience to a person in authority. Kasamtangang gitanggong karon sa police station si Marcelino Sabusido, usa ka delivery food rider nga nangayog pasaylo sa insidente. Na-emosyonal siya sa nahitabo ug sa iyang gidangatan. Dakong sayop na ako, kay pedestrian daw siya. Sayop gito na ako, gid. Pero ang ako lang ba nga, wala lang ito siya ng hapak munda kay muhunong rin mo ko ato. Ato ko na init kay alaon na para ba ko sa kadlawon ni biyahe. Niya hangtod alas 5 wala pa ko ni uli. So sa ako sang side kapoy sa ko ba kanang kamot sa draba ko para sa kung duha ka bata. Temporaryo sab nga gihold ang motorsiklo sa rider. Ang kadagkuan sa Konsolasyon Traffic Enforcement Special Service kun CITES mihimo nagpakisusi sa nahitabo. Gipasabot sa ilang labaw, gipahimangnuan na ang ilang personnel sa maximum tolerance. Nanawagan sab sila sa mga motorista mo respeto sa traffic laws ug dili ipatigbabaw ang init sa ulo. Naamagod usahay nga panahon sa kasuko pa ba? Nang inatong emosyon nga grabe kayo instead sa iyaham ng katungod na kung ina no kung sa imo na kon kayo mo na pero wag na to ihiklin nga atong pangandoy nga naay kay gayonan nga magka pasaylo ay mo ginanindot. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.